Ako si Lizelle Corselius Esguera, 36 years old. Naay duha ka anak. Nag-start ko og luto sa mga kakanin is year 2013. Magkuha pa ka og dahon sa saging. Daling mo pa na siyang pikas-pikason. Dapat same lang iyang sizes sa pagpikas-pikas. And then, imo siyang ihaw. After ihaw, mag-trapo na pud ka para limpyo ang imong pagkaon. And then, pagkatiman nimong trapo, imo na siyang ibutang na ang kadtong gata. Ang permero nga butang sa kaha is ang gata, then next is ang sugar. After sa sugar is ang tablia. Dapat ang tablia is i-mix jud na siya, kinahanglan siya nimo ukay-ukayon siya nimo og tarong, kay pag dili siya ma-mix mo tibong or man to siya. After sa tablia, i-follow na nimo ang pilit, ginaling na pilit. Then sugihan na nimo siya ukay, dili nimo siya hunungan og ukay para dili siya magtibugol. Sa paghimo, same na siya ang chocolate mo ron. Giuna na ko ang katong choco. Then, pag luto na niya, mahibaw-an na nimo ay iyahang nga luto na siya. Pag ibutang na nimo imong tudlo sa mixture, mahibaw-an nimo siya nga luto na siya pag dili siya mo dikit sa imong tudlo. Next is ang kantong white nga imo i-combine para sa choco. Ang kantong white, same procedures. Ibutaran nimo ang kantong gata, then after dapat ay mohang
ang sagol nimo sa imuhang white na mixture is white nga suka, dili katong brown para mas nindot siya kitaon. Pwede nimo siya butangan og brown sugar pero gamay lang siya. Then same ra gihapon imo siyang kuan imuhang tudlo, mahibaw-an nimo siya pagluto na kung dili siya modikit sa imuhang tudlo. And imo na siyang ibalhin o i-transfer na nimo siya og sudlanan. Ilahi-lahi dapat ang choco ug ang katong white. Then sa ubi cheesy mo ron, same ra gihapon imo siyang ibutang ang katong gata. After sa gata is katong ube. Then after sa ube di na ka kinahanglan og bisan unsa pa na magbutang pa og sugar kay ina na may giad nga katong ube. Then pag okay na, i-transfer na nimo siya og sudlanan. Then dito na ka mag-start na ta sa pagputos. Actually ang pagputos is pag chocolate mo ron is hassle jud siya kay kuan man kanang kanayahang magdikit imo pa siyang kuan sa kanang uban kanang higot-higot pa ang isig katumoy. But sa ako kay labi nag mga dinalian nga mga order, ako ra siyang gipareha sa budbud para mas dali ra siya mahuman. And naman sa dako ang hobby mo ay mo-appeal og kanang hikot para mas dali ra po siya inig kaom sa customer, dali ra po siya maabli. Pwede sa ka magkuano. So ako sa naikon lang ba? Actually, gamay pa lang ko in my childhood, nakita na ko ako nanay nga kana siyang magluto. Dito na ko na kumbaga kana siyang siya akong modelo ba, kana siyang every time magluto siya kanang ako siyang gisundog ba. Then although murag ka nang kuan ganing gi kana siyang murag nagdako magud mi sa kana siyang kana ganing murag lisod. So na kuan ako sa kunanay ba kana siyang dapat maning kamot. Then bisan og kana siyang nahuman ako kanang bisan na graduate na, wala na ko siya kanang set aside ba kay kana siyang wala na ko siya set aside kay kana siyang dako man siya tabang ako.
dito na ko nakuan nga kana ganing inaon kana inaon ni mo ang nanay nga kana siya mo pinain pangita ing ana lang. So nakaana ko bang ko nga kana siyang paita pud babisan og kanang kuan pero kana bang gi-lockdown ka nga na gani mang ngana ko sa nanay nga nay dapat kana siyang makagraduate ko, makahuman ko kay at least kung pananita magay wala sila masulti na ako kay nakahuman mag ana ba. And bisan di man ako nagyapo ko madungog nga kana moingon ganing nga kana siyang siya kanang kuan nga narapod ang kuan pero sa pagkatinuod lang ako man na is 9 months lang walay trabaho ang among gisaligan karon kung wala ni wala na migikaon sa tinuod lang anong kaana ko thankful kay ko ba nga kana siyang bisan ginagmay dako kay siya tabang na mo as in dako kay siya tabang mana ko ba nga kana siyang dili na to dapat kanang i-lockdown ganing kung bisan nun sa kagamay sa kabutang dili na to ipang lockdown kay maabot ra gyapon ang time ba nga kanang nag-lockdown ganing dili gyapon ni sampit sa ako honestly. Parihan ni sa pagluto nako kung since gusto nako siya mo nang ang resulta niya is lami jud siya kuan daw kumbaga kanang make with love ba mana and then kanang ang customer ganing pag mag-comment ganing mo jud na siya as in makapawa nimo sa imong kakapoy kanang moingon na lami kay mo hang giluto sel kana siyang pa-ordera na sad ko sunod kanang ana ganing mga istorya daghan na kay ko'y mga positive niya makamotivate jud siya as in promise maganahan ka kanang mas kana gani ka human nimo gluto niya imo dahil siya tilawan kanang ganahan kay ka ba as in niya kana siyang pero og kanang pag dili nimo gusto ang sa kabutang dili jud na siya mo kanang muhantod sa mga customer pag dili mo siya gusto pag dili mo siya gustong buhaton as in wa jud na siya maayo nga come out. I am inviting you to like my Facebook and kung maganahan mo mag-order pwede ra ko ninyo i-PM pwede ra ninyo i-kuan si Sir Japet pwede ra mo mag-inquire kung na mo i-order dili lang sa chocolate moron but the other kakanin nga na post na ko sa Facebook pwede ra kayo mo anytime mo PM na ko. Thank you and mabuhay.